Siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa hataas, uyamot magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako mahatungod kang Jehova, siya mao ang akong dalampanan ug kutan ako, Dios ko, nga kanya misalig ako. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam, ug gikan sa makamatay nga hampak. Sa iyang mga dagang pagatabunan ikaw niya, ug sa ilalom sa iyang mga pako, magapasilong ikaw, ang iyang kamatuoran mao ang kalasag ug ang taming. Dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabiyon, ni sa udyong nga nagalupad sa adlaw. Ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kautohon. Mga puka ng usa ka libo sa imong kiliran, ug ang napulo ka libo sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata imong makita, ug makita mo ang balo sa mga dautan. Kay ikaw, O Jehova, mao ang akong dalangpanan. Ang hataas uyamot gihimo mo nga imong puloy-anan. Dili mo abot kanimo ang kadautan, ni magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong. Kay siya magasugo sa iyang mga manulonda sa pagtanaw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot, aron nga ang imong mga til dili mahapangdol sa bato. Ikaw magatunog sa ibabaw sa leon, ug sa sawa nga malala, pagayatakan mo ang gagmay nga leon og ang halas. Tungod kay gipahalunan niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kanya. Ipahaluna ko siya sa itaas tungod kay naila niya ang akong ngalan. Kanako magatawag siya, ug ako motubag kanya, ubanan ko siya diha sa kalisdanan. Akong luwason siya ug akong pagapasidunggan siya. Akong pagatagbawon siya sa hataas nga kinabuhi, ug akong ipakita kanya ang akong kaluwasan.